So akong balikon, gibanabanang mukabat sa 170 million ang kantidad sa gituhuang shabu ang nasakmit gikan sa inahan o anak atol sa random inspection sa Pier 4 Barangay Carita ning dakbayan sa Sugbo alas 7:45 kaganihaga buntag mga kabombo. Aga nasikop mao ang inahan o anak nga si Edna Roche Luga, 64 anyos, residente sa barangay Ermita, Dakbayan sa Sugbo, o Edward Luche Luga, 42 anyos, taga Santo Rosario, Isabel Lite, mga kabombo. Una nini, sa pag-abot sa pantalan ang mga sospek misuway sa pag-ikyas sa inspeksyon sa mga sakop sa Philippine Drug Enforcement Agency sa Central Visayas, PDEA 7, kinsa giubanan sa usa ka K9 unit mga suking tigabenaw unya ang mga inspektor naglakip sa RPDEU 7, Maritime Police, Bureau of Customs, Philippine Coast Guard o NAV Forcen. Atol sa inspeksyon na diskubrihan ang dagkong kantidad sa shabu nga motimbang og 25 kilos sa mga kabombo. Sa gihimong examination, positibo sa methamphetamine hydrochloride o shabu ang maong mga kargamento mga suking tigaminaw. Unya sobay nini usa sa mga suspect mingon nga gimanduan sila nga ihatod ang sakyanan gikan sa Masbate paingon diri sa Sugbo ug wala sila masayod nga aduna kini illegal nga drugas mga kabombo. Matod pa nga wala sila makaila sa tawo nga naghatag kanila sa mga instruction mga suking tigaminaw. Motuo mo ani nga wa sila masayod kung kinsa ang tawo nga nagsugo nila. Unya gisugo sila nga ang sakyanan ihatod diri sa Cebu, wala sila kabalo nga ang ilang gidala nga karga di ay ang ilang mga kargamento, ang sod shabu wa kuno sila masayod mga kabombo. Ngano gutan mo salig ka sa usa ka tawo nga di mo kaila nga ipahatod ang sakyanan diri sa Sugbo bugti sa 20,000 pesos, 20,000 kuno ang sohol nga ihatod ang sakyanan paingon diri sa Cebu City. Ang mga otoridad nagpadayon sa ilang investigasyon aron masayran ang tinubdan sa illegal nga drugas sa mga higala. Onya gihimakak ni Edward Roche Luga nga iyaha ang kargamento nga adunay sulod nga 170 million nga kantidad sa shabu nga nasakmit sa Pier 4 mga kabombo. Kaganihang alas 7 pasado ang takna sa buntag. Unya matod pa niya igo ra siya gipakuha sa gamit apan wa siya kahibalo nga drugas di ay aga sulod mga kabombo. Unya wala kunoy labot iyahag mama. Naangin ra kuno iyang mama mga suking tigaminaw. Mao ni ang una nga higayon nga nadakpan ang suspek nga taga Santo Rosario, Isabel Lite, mga suking tigaminaw. Taga Isabel Lite. Matod pa unya. Gikan sila ngadto karos Masbate, gisugo nga ipaton ang sakyanan diri sa Cebu, unya wa siya kaila sa tawo nga nagsugo niya. Matay posible man kay ni aw iya tong alibay nga wa siya masayod. Normal na nga dili mutug-an ang kining mga dinakpan mga kabombo kung makuhaan og shabu considering sa kadako sa kantidad nagtuo ko nga dako kini nga sindikato ang nagsugo aning mga tawhana nga ihatod ang mga shabu paingon diri sa Sugbo. Panalitan og wala ni madakpi sa mga sakop sa PDEA ang kining maong mga shabu. Unya og naripak-ripak na ni, unya og na-distribute din nga to sa lain-lain nga mga barangay, matay daghan na pud mga yabag ani. Mao ni rason nga daghan ang mga nangayabag diri sa dasod sa Pilipinas gumikan ning shabu. Makita mo na mga tawo maglakaw sa kulon, mga buang, hinungdan ana tungod na shabu mga kabombo. Nalaggan ni mga tawo nga nangayabag gumikan aning shabu. Mao na nga unta kining taga Quadcom makarealize pod sila ba og unsay epekto aning shabu mga kabombo. Daghan na nga nangayabag ani ang mga adik ani mga suking tigaminaw mag-hallucinate na wala sa eksaktong pangisip, manunggab, mamusil, mangawat, manglugos. Unta ang taga Quad Committee
Simbako makabumbog usa sa ilahang mga parinti ba, mabiktima sa mga adik, luguson, patyon sa adik, posilon sa adik, tulison sa adik, unta makarealize o makasabot o mahigmata ang kining taga Quad Committee nga mao ni ang epekto sa syabo daghan nga yabag ani, no? Mo nato mga sakop sa kapulisan ini bypass operation dili malikayan nga naadyoy mga matay mga kabombo. Parihas sa nahitabo kaganiha, dunay bypass operation kaganiha ang Waterfront Police Station dito sa Sitio Silangan, Barangay Tejero. Duha ang nadakpan, usa ang namatay. Usa suspek namatay gubikan kay namusil sa mga pulis. Nibaws ang mga pulis, ni-retaliate ang mga pulis, namusil ang pulis, naigo ang suspek, di pwedeng pataya. Mao ni akong gipasabot unta nga sabton sa Quad Committee, Quadcom Committee, Quadcom mga kabombo nga dili malikayan nga naadyo ingon ani nga mga panghitabo nga naay mga drug pusher nga mapatay atol sa bypass operation. Kadaw klaro man ang misukol magyud ni wa pa kay kaplastar ang pulis gipamusil na. Wa pa kapurma ang pulis gipamusil na. Unya pagbaw sa pulis napatapata sa bala ang kini maog suspect mga sukit tigaminaw. Nahitabo kaganiya sa may Sitio Silangan na Barangay Tejero dinakbayan sa Sugbo mga kabombo. Dili malikayan nga atol sa bypass operation na ay subject sa bypass ang mapatay sa mga pulis. Unya mao ni ang gi-question ron sa Quad Committee. Diha ron sa kini ang Kongreso mga kabombo. Nga dunay mga magbabalaod, mga sukit tigaminaw, ang ipatawag to mga pulis nga matod pa dalambigit ani ni aga patay no sa war on drugs. Now dili na malikayan nga ang mga subjects sa bypass operation mapatay gumikan kay musukol man og di lang musukol o di gid patyon mga sukit tigaminaw o kay musukol man ang magpatara ning mga pulis mubawas gyud mga pulis inigbawas sa pulis di bulagta ang mga drug pusher. Mao na siya mga kabombo ang rason o ano na mga matay sa bypass operation kay manukol man o di manukol di mabuhi gyud. O nya kung dili ni madakpan ang mga drug pusher makadispose sila sa syabo o nya daghan ang makasuyop sa syabo daghan ang maadik di daghan na po ang mga buang mga sukin tigaminaw. Kaya kini mga tawhan na og magtama manglogos mapatay manulis mapatay mangawat o manunggab kung di tagaan kwarta magtama na nya mga kwarta ni mama mga kwarta sa mga parente o di tagaan manunggab mga kabombo. Usahay sunugon pang balay gumikan kinagtama sa legal nga drugas. Unta sabton sa Quadcom ba ug unsa epekto aning syabo may unta dili ni mahitabo ninyo mga membros Quadcom Quad Committee nga gitahasan sa mag-imbestigar aning war on drugs. Simbako imong anak, imong asawa, imong mama, imong papa, simbako mabiktima sa mga drug addict, tulison patyon, luguson patyon, kawatan patyon, akyat bahay, mosakas balay, mangawat, o niya mabantayan, panunggabon mo diha. Mo ni akong ipasabot nga grabe ang epekto sa illegal nga drugas mga kabombo.